Good morning everyone. Maayong buntag sa tanan. Kung sa man orasan niyo makita na akong video, buntag man hapon magabi. Salamat. Okay lang sa inyo, subscribe akong YouTube channel. Melvin Gulano Vlog. Ayaw kalimti pindot ang notification bell para ma-update mo sa akong mga video. Tama to. Sa layo pa. May katawa guys. May buntag no. Ana siya guys. Kung unsa ka nindot ang view sa Sanchez Peak. Ngana siya oh. Adto lang mo diri. Ma-relax mo. Dami mga problema. Bugnaw ang panahon diri. Di mo malugi. Sulit. Sulit daan, sulit. Sulit sa kalapok karon. Nagulang gabi eh. Kita mo na. Pero okay ra. Okay ra siya. Ayan, kauban ako daw. Kusigan kayo na. Kusigan ka mula ka. Kusigan na, kusigan. Kita mo to. Kita mo tong view dito. Kato. Kita mo to. Sunod, ito naman na sunod. Hindi pa karon. Guys, kita mo to guys oh. Katong tumoy dito. Katkaton ako na. Sunod. Kabalik mi dire. Jinsan oh. Kung jinsan sa ubos. Kamera makita. Putak 15 magdili na ako gamiton. Ano gamiton na? Murag siya ba din na gamiton? Ha? Murag siya. Ano gamita? Kalami. Thank you. Nanami happy. Ito nga nakatunga lang gid mi. Gamiton ka kon GPS di ay. Di na to masukat atong bidagan. Oh my goodness. Naka guys. Makakuan pa kanya tong kuan. Taas ko ng battery dia. Murag 30% lang siguro ni. Patay mo. Hi. Overview. Ito kuan dai tama na to. Mo ko na full gay na oy. Akong charger baka nang pangit ya akong charger. Tarong dia. Bisa nganga dia. Gutom na akong sapatos. Oh guys, up sa migulan guys. Di mau maning ko ano? Itong presidente sa Amerika. Si Barack Obama. Bagsik ang bato. Bagsik ang bato diri gahi. Gahi siya. Kita mo. Okay lang bato diri gahi. Gahi kasing-kasing. Murag siya.
Murag siya gyud. Yud mada, stanggahi ah. Di madalang hangyo. Mada. Yug siya mahangyo. Okay kayo. Sayang guys. Sayang panahon ba? Nah guys, nice ang view. Tara siya guys. You know. Bukid may pira. Pero 25 pira. Tukasan pa kayo guys. Basta na iyo pa. Bukid ba ng papel? Nagpapil-pil. So guys, this is okay guys, basta na po ka. Malaglapok, at least nakaabot. Ikaw pagkatunga-tunga, ibalik na, balik nag-uno. Unta, dalan na lang ka, no? Dalan, taong dalan ko, di katapusan. Samang ka eh. Wala man kay ayo. Char lang. Asa gusto niyo, hard o AC? Pag hard, dressas wala. Eh, huwag ko. Guys, nice view. Ada guys, ang view sa Pikas. Tanawan nyo guys. Na siya.